Usa ka person deprived of liberty kon PDL ang gisilbihan og warrant of arrest sa mga pulis sa Davao del Sur sulod sa jail facility sa BGMP sa Cotabato City alas 11 sa buntag Oktubre 3, 2025. Ang PDL adunay warrant of arrest nga gipirmahan ni Judge Carpelita Cañete Flores, ang presiding judge sa Regional Trial Court Branch 61 sa Digos City tungod sa kasong murder. Giila sa mga pulis ang akusado nga si Abdul Hulama Tambuto, 29 anyos, taga Barangay Napulabaw, Hagonoy, Davao del Sur, nga nadakpan sab sa mga otoridad sa Cotabato tungod sa illegal nga droga. Lain-laing unit sa PNP sa Davao del Sur ang nag-serve sa warrant of arrest nga gipanguluhan ni Police Captain Diosdado Niones II nga walay girekomendang piyansa o gikonsidera sab kining top 7 most wanted person provincial level. Ito ba si Abdul Ulama Tambuto? Tapos magkaya, no? Kami mga pulis sa Region 11 ang sa Police Intelligence Unit, kauban po namo ang personnel sa sa Padada MPS. Kami karon dire para mag-serve sa imuang warrant. Nag-issue sa Branch 61, Digos City, Davao del Sur. Issue ni Carpelita B. Cañete Flores, presiding judge, kadtong 14th day of March 2022. Criminal case number 227/2018 or murder. Angay ka makabalo sa inyong katungod. Angay katungod magpakahilom sa imong istorya, hindi na gamiton laban o pabor sa mga pisagasang korte sa Pilipinas. Apo kay katungod na magkuha og sarili nimong piniligan nimong abogado. Wala kay kasarang gan ka sa gobyerno bisa. Apo kay katungod mo dili mo ang sariling doktor. Wala po kay kasarang gan ka sa gobyerno bisa nga libre.